partner kalamia Asa? sa LUDO kay inchik man magkampo ba sudan. Daghan day kay sudan. Daghan kayong sudan. Unsa man ilang pagkaon po dito perme nga dugay mo mga tang inchik. Ay kuan man na sila kanang unsay nga na oy. Gamit og bitsin. Dili. Oh, lagi bitsin. Dili mo ka og bitsin. Unsa ra? Asin ra. Yes. Yes. Beer, nay beer ay. Baby, you want beer? You want? No. Na. Unay kaagi dining lula nini. Daghan kayo. Daghan gikas pagkapobre. Kubri dato magkakodron. Dato kay tigulang naman. Di na ba makalihok? Nam kay Sao? Stewart na po. Ang flight attendant PI. Pohon. Ha? Ang flight attendant pohon. Ma, Pila, balo. pila na may edad ni Tirupa ron? Pohon ba pohon? 50 na nakapin. Si Uncle Timmy, 50 sa tato kapin. Sa 50 nakapin. Pila tato? Wala pa ko sila to Kuya Junjun. Pagkamatay ato nga. July, pagka September mo 35 siya, be. Oh, 34 pa dito namatay? 34. 34 pa. Pila unsa man tutuigan na tao? 68? Oh, sila rin Kuya Junjun lagi. Kuya Junicio. Sila rin idara. Kuan man to siya, murag July. Yes, Kuya Junjun. July. Yes, Kuya Junjun. No. August. September 17. Kaming Oh, timi. yes, Kuya Junjun, kuan. October. August. Amo di ay. Sila Kaya po dahil ko nato. Sila to'y nagsunod ko no. Kapas mo na na. Okay na. Okay na. Oh. Salamat sa imong interview. Puhon na sad. Kaya tong kuan. May na lang na-record. Ako'y post ning kuan. Sa may record. Wala. Na lula nini. Sabihan kayo. Oh, may marites ron. May bagong marites. Mag-flight attendant nga iya manang kogi. Iya hasan na. Bitaw, pohon. Ug asa ihatag sa Ginoo. Sprite pa. Lakuan eh. Tagayan na mo Red Horse. Hipusa na rilhor kay mayabbo na. Kuya, di na nini, oy. Na, tilay sugilanon maghinahi.